Ding! Ang bato! Cut! Ano naman po, Derek? Dapat tubagdar na ka, easy lang. Ay, ginoo ko ni mo, Derek. Ano mag-iisi-isi pa magkangala na gani kalaban, no? Unya na pag inisog, ug mahimo na kagdar na. Naunsa min taon na, Derek. Uy, sige. Tikto. Kameraman, andam. Action! Ding, ang bato. Cut! Pura magkakuhay kaon, oy. Tarong nga po diha kapoy rabi ka isig kamera diri. Unsa magiday ni Derek? Masuko ka magluya-luya ko. Nya masuko mo ka maginisog ko. Chill lang, dili kay mag-inisog. Nya, di pod magdiluya. Tala, sige. Oh, take try na ta. Kameraman, andam. Action! Ding, ang bato. Cut! Salapon! Derek, si Dingo, iwi kay kamot mo sa bato. Ay na sige reklamo, tarong salo. Sala pug tarong, kapoy na ra ba kay diri ha? Unsa man po ka, Ding? Tarong agay sa bato ba? Yung hiwi ba? Tarong nga pug salo dira, kapoy ra mag-isig pa mo nitong bato diri. Take more. Action! Ding, ang bato. Cut! Ganawa man mo kisalo ang bato. Saan ako pagsalo, Derek? Kapilti man daghan na gilabay nga bato. Editor ra magud na. Ang makita ra na kanaray mo kisalo. Tarong nga na diha ba? Gikapoy na rabi ako. Unsa man po ka, Ding? Isa ra ka bug bato ilabay ba? Sige, usab. Action! Ding, ang bato. Cut! Tunla ba tunla? Ay, hala! Usaw man ni pagtulon diri kadako man kay ni. Unsa pud taong ka oy? Edit ra man na, mugamay ra sung baba. Nahala, sige. Usab. Aw malamang gustab gyud. Action! Ding, ang bato. Cut! Unsa naman po, Derek? Dapat inigkit-kit mo sa bato, musinggit kagdar na. Unsa na ko pagsingit og darna, Derek? Kapilti man ni nakuha. Mainit ra lagi na. Gahiya gid mo kuloy. Ikaw daw kit-kit diri, Derek. Og lalim ba ni diri? May makadiya ka sigir kag mando. Ala sige, ilistig gamay nga bato. Sige direk. Sige usab. Lights, camera, action! Ding, ang bato. Agay! Cut! Dapat isog na ka. Unsa na ko pagsingit og darna, Derek? Nga bao kay tayang bato. Astilan sig reklamo. Iinit ra to na. Asula pula ni Derek, oy. Kapoy kay may darna. Dili jud ta mahuman diha, sikag reklamo. Sige, usab. Lights, camera, action! Ding, ang bato. Bao lagi tae. Cut! Unsay bawg tay dapat darnay mong ingon. Asula pula ni Derek, oy. Pwede na ba ko kulatao ni kalaban ba? Bisag dili pa ko si Darna. Uy! Uy, asa man ka? Oh! Asa? Wala kalaban, Derek. Pwede na ni kulatahon ba? Cut! Derek, pwede na ni kulatahon ba? Bisag dili pa ko si Darna. Boss, nagtanaw ram ko dire, boss. Aw. Kinsa man ni kalaban ako? Wa magugay kalaban ba? Acting ra man gud ni. Ay!